Hi, hello Brad. Maayong gabi kanyong tanan. Ano yan nasab ko, muhatag ko sa laing balak alang kaninyo. Alang sa ko mga suking followers ug mga suking subscriber sa nag-like ug nag-share. Alang kanyong tanan eh. Balak nga gitagi ug gigaray ining inyong ubos nga pobreng amigo. Tuburan sa mga luha. Ania mga higala. Banat. Gusto ko pauntang pahubsan kining tuburan sa akong mga luha. Aron wa na'y mubalik pag-agas pa. Kay ang gugma ko nahitumpawak man lang sa alahod sa panganon. Kay ang gugma gisalikway man lang sa kahitasan. Uban ang usa kabinuhat nga maoy nakapapatindog ni ining akong kasing-kasing. Papanlisan ko gisalikway, nangaliw po ako nga untat. Paminaw niya ang akong mga hangyo. Kay bisan pag-unsa pa kining kalibutan, wala ako'y laing binuhat nga natingban ni ining akong lugar. Ang kagtahong lamang o iyang panagway ang naghudyaka ni ining akong kasing-kasing. Ang kalagko nangaliw po ug hangtod ang akong anino, nag-ambok nga unta. Muling ganay pa sa iyang dughan ang mga pagmahal nga akong gihangyo. Kay matugdas lamang kining panahon, kung dili mahatagan ang akong mga pangalipay. Ang gugma ko alang lamang kanimo ako pinangga.